Ang Ginoo manaka ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, kini mao ang nisulat, ang Mesiyas kinanglan magantos, ug niya mabanhaw sa ikatulong adlaw, ug nga sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala, kinanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod, sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga, ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo sa siyudad hangtod nga mokunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Unya gidala niya sila ngadto sa gawas sa siyudad hangtod sa Betania, din giisa niya nga magkamot og gipanalanginan sila. Ug samtang siya nanalangin kanila, mibiya siya og gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya, ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Nagkanunayan sila dito sa templo ug nagpasalamat sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. So dinhi sa itong mga pagbasa karon nga Domingo sa pangilin sa pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo kung ang iyang ascension. So sa unang pagbasa sa buhat sa mga apostoles, so nagsugod ang maong sulat, ang maong libro sa paghisgot kabahin sa pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo, no? O ang atong ebanghelyo sa ebanghelyo ni San Lucas, so gitapos ang ebanghelyo ni San Lucas sa mao gihapon nga mao nga pagsaysay kabahin sa pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo, no? So dinhi ato makita ang ebanghelyo ni San Lucas o ang buhat sa mga apostoles, usara ang ilang tagsulat kung ang ilang author, di sa 2 volume, duha ka bahin sa usa lamang ka libro, no? Nga gisulat sa maong ebangelista. So ang sentro sa maong duha ka libro o ang saysay kabahin sa pagsaka sa langit ni Jesus, no? Ug dinhi gipasabot nganong mosaka man si Jesus sa langit, nganong iyang biyan ang iyang mga tinud-an. So gibuhat kini ni Jesus aron ikapadala samahan ang Espiritu Santo, no? Ang manlalaban. So naa di ay katuyuan nganong mobalik migud si Jesus samahan aron ipadala ang lain na pod, no? Nga persona sa Santissima Trinidad ug mao kana ang Espiritu Santo nga maoy maggiya sa simbahan sa iyang misyon human sa pagkabanhaw ni Jesus. Sumuna kini ang panahon sa Espiritu Santo, no? Na siya na ang maggiya sa simbahan sa iyang misyon, sa pagsaksi, kabahin, sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa tibuok kalibutan, no? Atong madunggan sunod Domingo, ang pagkunsad sa Espiritu Santo, no? Sumuna mi kayab or misaka si Jesus ngadto sa langit, no? Sumabalik siya nga mahimayaon ngadto sa
atong amahan nga tua sa langit, no? Sumabiya si Jesus ngadto sa iyang mga tinunaan, no? Sumusab kaniyang pagtulunan alang kanato nga diha sa atong kinabuhi na magayon kita usab manamilit ug mabiya sa atong mga minahal sa kinabuhi, no? Or sa mga sakit nga mga pangitabo sa atong kagahapon, so kinahanglan makamautang mobiya manamilit niining mga butanga, no? So munang usa ka pagtulunan nga atong makuha, no? Sa mao nga nga atong pagsaulog sa pangilin sa pagsaka sa langit sa atong Ginoong Jesucristo, no? So gayon nga kita mobiya si Joyce Rope so na sa libro nga yung title sa mong libro Praying Our Goodbyes, no? So atong giampo ang atong mga pagbiya o ang atong mga panamilit, no? So mga sa atong pagbiya o pagpanamilit sa atong mga minahal sa kinabuhi, so ato silang giampo, no? Gitugyan ngadto sa atong Ginoo, no? So mo kanang inya pulo nga goodbye ikan sa karaan nga pinulungan nga English, God be with ye. So God be with you, no? Nga diha sa atong pagbiya sa atong mga mahal sa kinabuhi, so ato silang gitugyan sa pag-amuma o pagpangga sa atong Ginoo. So nga di naman nato sila makauban, wala naman sila sa atong kiliran, apan ato silang gitugyan sa atong mga ato silang gitugyan ngadto sa atong labaw nga magkagagahom, no? So dili day gibiyaan lang nga gipasagdan, kundi na ang pasalig, ang panghinaot, ang panalangin sama sa gibuhat ni Jesus. So pa siya mosaka ngadto sa langit, iyang gipanalanginan ang iyang mga tinunan. Iyang saad nga to kan ana ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon, no? Og mosa na sa atong kinabuhi, no? Nga usahay maglisod taog biya, no? Manamilit sa mga atong mga mahal sa kinabuhi. So ilalay makinungdan nga mubiya sila o kitabang mubiya nila, no? Siguro na narbaho sila o nag-eskwela sa layo nga lugar o ang uban siguro tungod kay namatay na sila, no? So ilatang biyaan o na po yung mga sakit nga mga hitabo sa atong kinabuhi nga kamao po ng tatang mubuhi, no? Is the art of letting go and moving on, no? Kung magkamautang mabuhi sa mga sakit ang mga hitabo sa atong kinabuhi, dili ta magtanom og pagdumot o kaligut-gut sulod sa atong kasing-kasing, kay wala ta magpuyo sa karon og sa umaabot. Ang puyo gihapon ta sa atong kagahapon kung dili ta kamaong mubuhi, no? So we never let go of the yesterday, no? Nga mauman nga nara gihapon ta sa atong kagahapon, masakitan siguro ta, no? Sa bisan unsa nga hinungdan, siguro gibiyaan mo sa inyong uyab nga na pananglitan, no? O biyaan mo sa asawa o sa bana, nakita siya glaing kapika sa kinabuhi, ayun na, no? O siguro ang utang wa mabayri, no? Sumunang magkabaton tag pagdumot sa mga utangan nato. So inanusahay na magayon sa atong kinabuhi, nagkamautang mubiya, no? Mubuhi, to let go and to move on, no? Na mapadayon gihapon ta sa pagpuyo sa atong kinabuhi. Kay mo batik karon man gyud, no? Kaya kagahapon human naman to, di naman to mautro pag-usab ug ang umaabot saad pa man na siya, no? Pan karon maoy importante present, no? So mao ang importante karon nga taknaa kita nagpadayon sa pagpuyo sa atong kinabuhi, no? So muna una kung kita mobiya sa atong mga mahal sa kinabuhi, mobiya ta sa atong mga kagahapon, so mga kung mobiya ta sa mga tao, so una manang hintag tarong, no? Sa atong pagbiya
kanila. Karong Domingo ato sang gisulang Catholic Communication Sunday, no? So sakto ang ato ang mensahe, ato mga tugon ngadto nila mananghid tagtarong, no? Kung kita mabiya, di lang ta mabiya yan pa sa magkaraan, mong kalit lang taglakaw ang away po pananghid, no? Biya tas mga buhi, no? So ingon anaw sa mulakaw lang tas balay na to, di ta mananghid, o di ba mulayas ta kay naiubos ta sa tuang mga sa atong pamilya, so ay po pananghid, mulakaw lang tagatuwa, no? So importante ang sakto nga pagpananghid, no? Ang atong biyaan di sila mabalaka, asam to paingon nawa man to magsultig ayon to sa maglakaw, no? So sakto ang atong pagpananghid. So kaduha atong siguroon nga ang atong gibiyaan nga mahal sa kinabuhi maayo ang ilang ang ilang kahimtang, no? Atong gisiguro nga bisag wala na ta diha sa ilang kiliran, so anaa gihapon maayo ra gihapon ang ilang pagkaplastar sa ilang kinabuhi, no? Nga di sila magkulang sa ilang panginahanglan kay atong gisiguro nga masangkap sila sa unsay ilang gikinahanglan, no? Di ta mobiya nga nagkagubot ang atong pamilya or ang atong balay, no? So atong siguroon nga mobiya ta nga malinawon, no? Sakto atong pananghid ug ato silang giandam sa atong pagbiya ngadto kanila, no? So mulakaw gani mo sa inyong balay, palayo mo labi nagdugay nga panahon nga biya mo nila, siguruan ninyo nga dili sila maglisod, nagay sila sa ilang panginhanglan sa imong paglakaw, no? Bili ni sa kwarta, no? Bili na inyong mga bulawan sa inyong balay, no? Bili ni sila bugas, no? Kwarta para ipalit og panudan o mga dilata o unsa diha nga pagkaon, no? Nga ila pang gikinahanglan sa dili pa mo biya. O kung biya man gani mo magpadala gihapon mo tabang, no? Sa inyong mga minal sa kinabuhi nga inyong gibiyaan, no? O sa katapusan anagya po ng saad nga mobalik ra gihapon mo, magkita ra gihapon mo pag-usap, no? So naabis mo biya ka usaad ka mo pauli ra maghihapon ko sa madugay ug sa madali, makita ra gihapon ta pag-usap, no? Aron ang imong mga mahal sa kinabuhi sila usab mahinangpon nga magapaabot kanimo sa imong sunod nga pagpauli, no? O sa imong pagbalik ngadto sa imong panimalay, no? So ana ay longing, no? Ang kahinangop po nila samtang sila nagapaabot kanimo, no? O ang saad nga mobalik ra gihapon ka, madugay man nagmadali, so mopauli ra gihapon ka sa ilang kiliran, no? So man importante nga dili gyud nga di na gyud ka mobalik kanila, kundi mo pauli ra gihapon ka pag-abot sa sakto nga panahon. So mo nga bisan sakit ang ato ang pagbiya, pagpanamilit, no? So unta makat-unta, no? Makat-unta unsaon pagbiya, pagpanamilit, pagbuhi, no? Sa atong mga mahal sa atong kinabuhi, no? Ngadto silang gitugyan ngadto sa pag-amuma, pagpangga sa atong Ginoo, no? So God be with you, no? Goodbye. So mo nang ipasabot ka sa pulong nga goodbye, no? O grasya sa kanunay natong pangayoon sa atong Ginoo. Mo nang mga apostoles malipayon sila bisag biyaan sila ni Jesus tungod kay ilamang mahinangpon nga gipaabot ang pag-abot sa Espiritu Santo, no? So naa sila gipaabot, so mao man nga nang paabot sila kay misaad man si Jesus, mapadala pagkuglain ay mong kabalaka, no? Naara gihapon ko inyong makauban hangtod sa
katapusan sa panahon. Palihog manindog, aron atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga Amahan ang kagagawam sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, anak sa man sa wala pay katuigan, gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod, anak dili binuhat sa kinaya samahan. Pinagi kaniya ng himong tanan. Tungod ka na atong mga tao galang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, may mo siya nga mailawas. Tungod ka na ito, ilansang sa krus, sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay gilubong. Sa katulong adlaw, nabanaw siya rumatuman ng kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya mamayawon ngaron paghukom sa mga buhig sa mga manatay. Ang iyang kingarian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo kang maghahatag sa kinabuhi. Nagikan samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak. Gisimba siya o gaymaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa kabanhaw sa mga manatay sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Pangkampo sa katawhan. Sa pagkayab sa atong nabanawang Ginoo ngadto sa langit, may mga anghel nga pahinumdom siyang mga tinunan nga mobalik raon niya siya. Samtang nagpaabot kita sa sunod niya nga pag-anhi, padayonon nato ang iyang buhat pinagi sa pagampo alang sa tanang katawhan ug sa ilang mga kinanglanon iya sa pag-ingon ang atong tubag, Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan magpadayon pagtuman sa iyang tahas sa paghimog mga tinunan sa tanang kanasuran, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga Nga ang mga pangulo sa kalibutan makaamgo nga kinahanglang muhatag sila og husay sa ilang mga gibuhat sa pagbalik unya ni Kristo, isip maghuhukom, mga muyo kita sa Ginoo. Nga kitang tanan dili mawili ni ining kalibutan, aron dili kita magpanuko sa pagpauli ngadto sa langit, diin atua ang kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Nga makabaton kita sa kahingkod sa pagtuo diha sa kapuno sa Espiritu sa nagbanhawng Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, Jules Chivalib, pari nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuohong mihalina magpabilin sa hangturan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Bagaw nga mahan ang nabanawang Hesus nagpuyo uban kanimo ug siya mong hingpit nga tig pangama sa among mga pangamuyo. Dungga kami pinagi og diha kaniya nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.